Magbuhat kita karon og mango puree. Ang mango puree usa ka paste gikan sa mango pulp. Kini ginagamit sa pagbuhat og nectar, drinks, juices o uban pang beverages. Pwede pud kini sa pagbuhat og ice cream, yogurt o confectionery nga mga produkto. Kung ang usa ka mango grower adunay daghang wala na hinog nga prutas nga mangga, gawa sa mga mangga nga gipahamtang sa fungus, pwede pod kini buhaton nga green mango puree. Ang mga benepisyo sa mangga kay kini daghan og iron content, mao nga gina-advise na katong mga tao nga nagasuffer sa anemia o mga buntis, pwede mukaon kini regularly. Nindot pud kini sa digestion ug daghan pud kining makuha nga antioxidants. Mao kini ang mga gamitonon. Weighing scale o timbangan. Kini ginagamit sa pagtimbang sa mga materyales. Naay duha ka klase nga timbangan, ang analog type ug ang digital type. Measuring cup. Kini ginagamit sa pagsukod sa mga uga nga materyales sama sa asukal, asin o uban pa. Measuring glass. Kini ginagamit sa pagsukod sa mga basa nga materyales sama sa tubig. Utility bowl. Kini ginagamit nga butanganan sa mga daghan nga sinukod nga mga materyales sama sa tubig, asin, o uban pa. Mixing bowl. Diri isagol ang imong mga materyales. Spatula. Kini ginagamit sa pagkalis o pag-level off sa imuhang materyales. Rubber scraper. Kini ginagamit sa pagtilok sa sobra nga mga materyales sulod sa mixing bowl. Utility knife o kutsilyo. Kini ginagamit sa paghiwa sa mga materyales. Daghang klase nga matang sa kutsilyo ug magdepende kani sa paggamit niini. Chopping board o tadtaran. Diri ginahiwa ang mga materyales sama sa gulay o karne. Utility dish. Diri ipangsulod o ipangbutang ang mga gagmay na mga materyales sama sa asin, asukal o uban pa. Measuring spoon. Kini ginagamit sa pagsukod sa mga basa o uga na materyales ubos sa 1/4 cup. Utility tray. Kini ginagamit sa pagbutang sa mga materyales o sa pagbutang sa mga gamit bahin sa produkto na imong buhaton. Wooden ladle. Kini ang ginagamit pag-ukay sa mga materyales. Gravy ladle. Kini ginagamit sa pag-transfer o pagbubo sa liquid nga materyales sa imuhang garapon o sa imuhang kaserola o mga mixing bowl. Saucepan. Diri ginaluto ang mga solusyon o mga sauce nga gamitonon sa produkto. Ang pagsukod sa mga uga na materyales gamit ang measuring cup. Una, iprepara ang mga gamitonon sama sa measuring cup, utility plate, spatula, scooper, ug mga materyales. Ikaduha, ibutang ang measuring cup sa patag na lugar o plato. Ikatulo, i-scoop ang uga nga materyales ug ibubo sa measuring cup hantod mapuno kini. Ikaupat, kalison ang measuring cup aron mapantay kini. Pahinumdom.
Ayaw isansan ang materyales sa measuring cup. Ayaw idiretso ug scoop ang materyales gamit ang measuring cup. Ang pagsukod sa mga ugang nga materyales gamit ang measuring spoon. Una, iprepara ang mga gamitonon sama sa measuring spoon, spatula, scooper, utility plate ug ugang nga mga materyales. Ikaduha, gunitan ang measuring spoon. Ikatulo, i-scoop ang ugang nga materyales ug ibubo kini sa measuring spoon hantod mapuno kini. Ikaupat, kalison ang measuring spoon aron mapantay kini. Pahinumdum, ayaw isansan ang materyales sa measuring spoon. Ug ayaw i-scoop diretso ang materyales gamit ang measuring spoon. Ang pagsukod sa mga basa nga materyales gamit ang measuring glass. Una, iprepara ang mga gamitonon sama sa measuring glass, plato, ug basa nga materyales nga gamitonon. Ikaduha, ibutang ang measuring glass sa patag na lugar o plato. Ikatulo, ibubo ang tubig o basa nga materyales sa measuring glass. Ikaupat, kinahanglan ang imong tan-awon na sumbanan kay ang level sa tubig na ginatawag og low meniscus. Kini makita kung nakabend ang imong mga tuhod ug eye level lamang ang imong tan-awon sa measuring glass. Pahinumdum, ayaw guniti, isaka, ug uyugon ang measuring glass samtang ginabubuan kini. Ang pagkalibrate sa timbangan. Una, iprepara ang mga gamitonon sama sa timbangan ug mga materyales o butang nga gamitonon. Ikaduha, ibutang ang timbangan sa patag na lugar. Ikatulo, i-adjust ang pointer gamit ang adjustment screw sa 0. Ikaupat, ibutang ang materyales o butang sa timbangan. Ikalima, tan-awon ug milihok ba ang pointer sa timbangan. Ikaunom, kuhaon ang materyales o butang sa timbangan. Ikapito, obserbahan kung ang pointer mibalik ba sa 0. Ikawalo, ug kung mibalik kini, calibrated ang imuhang timbang. Mao kini ang mga sagol. 1 ka kilo na mangga nga hinog, 1/2 tasa na white sugar. Mao kini ang mga proseso. Una, iandam ang tanan nga kinahanglanon nga sagol. Ikaduha, hugasan ang mangga ug patuloon kini. Hiwaon kini ug i-scoop ang unod niini ug ipadaplin.
Ikatulo, hiwaon ang mangga sa gagmay na bahin ug ibutang sa blender dayon i-blend. Ikaupat, ihalo ang asukal sa na-blend na mangga hangtod sa matunaw ang asukal niini. Ikalima, ibubo sa kaldero o saucepan ang mango puree ug lutuon kini sulod sa 2 ka minuto sa hinay nga kalayo. Ibubo kini sa limpyo ug pinabukalan na botelya. Isil og i-label. Ang directly cost o cost sa mga ingredients, kita makagasto og 111.96 pesos. Ang indirectly cost nga mao ang transportation, water bill o electric bill og labor o 10% sa imong directly cost, kini mokabat sa 11.20 pesos. Kung atong kuhaon ng markup o tubo nimo, kini mao ang pag-compute sa 40% sa imong directly cost plus indirectly cost nga mukabat sa 49.26 pesos. Ang directly cost dungagan sa imong tubo kini mo kantidad sa 172.42 pesos. Sa atong nagasto sa directly ug indirectly cost, kita makabuhat og 1 ka botelya sa 320 ml na mango puree. Kung atong i-divide ang kinatibuk ang gasto, apil ang tubo sa 1 ka botelyang nabuhat, magkantidad ang 1 ka botelya sa 172.42 pesos. Ang atong ginansya sa atong 1 ka botelya nga nabuhat, kini mokabat sa 49.26 pesos.